morning. Di kami krasada kay hang gilakaw-lakas Bartleby. Di kala ito buno kaguwan. Si Bartleby da, color green. Amo rin silang kitambalan og madri kakao. Nasa din mga allergy sa ilang panit. Ha? Bartleby! Nabsan tag-uwan. Bad weather na pod. Dami sudan ng tatay. May katabo kay yung grabe gawan ng bunok. A few moments later. Kanila may ang kurangan. Nang labas si Mama Ika. Yung karon day guys. Maglimpyo ko sa kuko ng Aliana. Yan yung request ni si Ja. Nga magpalimpyo. Kata ito. Kay Kuan. Ang dyan ko kugit kulor-kuloran ng liksi katong diyan pas liksi. Kasi naging adlaw dihay ni nga ring manicurista. Wala man sila na akong palimpyo Kaya ako namin mo limpyo karong makatipid na gipod. Sayang pag mamiso. Si mama na laman ha. Ha. May dali. Iyo liksi ma. Magdali rata. Di nga ito kuluran. Siya na di ay ibawalan ni doktor. Di sa pwede makulor-kulor sa kuko. Hindi man pwede ma. Bawal ni doktor nga bawal ka makulor-kulor na yung kuko. Bawal ma. Malapyo ma. Malapyo ma. Love you. Limpyuhan ng mama. Si mama na lang may maglimpyo. Ikaw ma. Hi. Hi ko ma. Tita Yuning ayo. Hi, tayo ni. Hi, Tita Yuning ayo. Pog ni Tita Mirasol. OFW sa Saudi Arabia. Hi, sis. Amili nga wari. Bawal mo cute-cute. Bawal. May dali. Sa sunod ha, hindi mapakulor-kulor ng kukuha. Bawal na kuluran. Bawal mo. Bawal. Malapyo mo. Tikas din. Hapdos ng aston mo. Kung hindi dinihapdos ko, hindi ka na may dinihapdos ko, bugnaw. Uy, nila mo. Bawal yung cute-cute mo. Bawal. Malapyo mo. Barag sala. Mukhang talo na lang ipakita. Ano mong ipakita mo? Tanawa ka tita, pero tita Florami, tanawa tita. Narang na ngalian, naging mo na sa una. Mga tinibuan ni tita Florami man na. Manikod lang. Ano mo ang diaprami ma? Kalitila po. Taliana guys, gusto na rin magpa-manicure, pedicure. Ang ibalibaran. Kay 100 pesos sa mazapod, 50 kamot, 50 tiil. Manang, ako na lamay mo limpyo. Madati mo ko kung magsige kag pakulor, ha? Hindi pwede, ha? Hindi pwede ma. Bawat sige pakulor ko ko. Maot mo. Mama, mamirinig kamot ma. Diri. Ang kasi sa mga panday.
Maybe I was thinking of you. Sakit? Sakit? Lembut? Nadi ma. Modi ma. Magitang uha ang putik ma. Kuhaan lagi natin kay Milad. Madawat na yung kuko. Daot ma. Hindi na magkulor-kulor ha. Daot ma. Hindi na bito ko sa doktor nga bawal lagi makulor. Kamot ma. Amot. Kamot ma. Hindi na kulor eh. Kamot ma. Hindi na magkulor. Limpiyuhan na. Impriyuhan na ma. Malaki ma. Gusto niya ka magkulor. Bawal lagi din. Bawal ma. Malaki ma. Minsan yung kukuday. Mama. Hindi na makukita. Ito kita ma. Haragang sa amin doon. Nanti ka kita ma. Yung nasa itong kuko ma. Magitang tangat krisis ma. Ang tangon lagi. Ang tangan ma. Hindi ko kita, day. Nakita. Jika kita ma. Haragang sa amin doon. Kasag sa amin ni mama ko. Ito tapag sa Christmas. Christmas nga butangan na nanay sa amin. Kita ka? Dali. Tara ito na tapag sa Christmas to. Kana, very good. Tiguang naging mong inahan, di nakakita ko sa amin. Dali, dali. Kita, ako sa amin lang. Anak ko ma. Anak ko ma. Nana, dito ka? Di ka kita na kay sa amin ma. Malaki ma. Tiguang na yung inahan. Anak ko ma. Malaki ma. Sabi mo. Sakit eh. Sakit. Later. Malaki ma. Naaman na may glimpyo sa isang kamot, wala na kuluri, patigtiil. Aras ang gikis-kisan, wala dyan nilimpyo kay bawal lagi siya magkulor. Nandiyan karon guys, na may ipakita. Bisan, January na karon nakadawat gihapon mi ug pamasko. Gikan ni sa Germany. Rabing lipayan na mo kay lamig di pamati ba nga nabitaw nga naitaw nga nag-import o hatag. Nagbitbit og mga regalo gikan sa Germany. Para humuta. Humuta ma. Salamat sa regalo gikan ni Ma'am Mona Berkey. Gikan pa din ni Germany. Nice sa madjikado. Hangi pa try ni Aliana. Try mo ma. Na dress. Nice kadyo nga dress.
Hangip sukod ni Aliana, dali yan. Dumamon na ako, ma. Ito lang mangisapaw, sakto ba nimo? Ato ba kataas? Salamat ni tita muna. Wow! Hala, sakto chud. Hamas tiri, ma. Tas hala day, nice ka jud day. Nangay jud ka day. Kaling ko daw. Nice, ma. Para to nangay. Salamat, tita muna. Tita muna Borky. Salamat. Inakaw. Tita muna. Salamat daw, tita muna. Nangay sa Aliana, day. Samot si kaputi. Ato yung sukod naglain day. May sugod na, ma. Grabe, bilib jud ko sa hatag ani. Kaya naghagod jud bit-bit. Gikan pa gunis Germany. Grabe jud si Zang ka. Manggihon na anaon. Tagsarita ko ngayon nga na guys bang. Mag-import jud og pamalit sa Germany para maihatag ra diris. Hala, nice food. Kamao lang tita mo palitin mo dito. Lingkod. Tama, ma. Hala. Sakto jud kataason. Hala, salamat ka jud dari tita muna. Salamat tita muna, Borky. Lipay ang mga Aliana. Nalipay ka? Malapi, ma. Love you. Ikaduha nga dress. Nice kaju. Kisa itong sakdan, ma. Bukin sa. Hala. Tulo ni si Zaka dress. Kariganan ko color dia. Sky blue. Dali. Wow. Hala, uy, nice na si Jayan. Nice, ma. Baby, ito na. Wow. Babe, awa. Lingkod lang, kita ka sa mira. Tak. Nay, yawa nay. Barog yan. Barog na gani. Tanong na ikaw. Ano ka nay? Hindi kaya ako na. Lamang na to, tulong ka dress. Lingkod. Pag nasura. Nay ko, anay tukong. Inja, nay isa pa diya. Hindi naman ito isukod day. Kaya sakto ba dili mo barog, labarog. Wow! Nice siya kay square pants ah. Nice og tila. Salamat! Salamat ma'am muna Borky. Sa imong gi-share nga. Grasya. Nalipay ang mga Aliana. Diyan na pa yaho adi ah. Malapi, ma. Dua ka short. Ganahan ko short ah. Love you. Di ah. Nice nga short. Ganahan ko stila. Salamat ma'am muna. Salamat din sa imong kabuutan ng banggiw na anak nun. Diya guys, mara to ang video karong adlaw. Daghang salamat sa mga waipuas nga nagsigig tan-aw sa ang mga videos ninja. Agamping og asaman mo. Daghang salamat jud din yung tanan. Ninja. Mara to, bye-bye. Bye-bye, amping mo.